Mga tatagabi din guys. Awan niyo. Wow! Naadji unod. Yes! Kadakog unod oh. May siya'y butig. Puti. Ah. Oh, naadji nga unod. Di adji dako. Sarap. Ito siyang itanong. Itanong nasad kay aron mabuhi. Makapangunog nasad. Ano nasad guys? Sarap. Dako ang unod guys. Wow, kadako ba? Dako kay siyang unod. Oh, haning kuto. Wow, kadako ba? Labo kay ni siya. Dako kay siyang unod. So, bye-bye na dyan tagkuha guys. Ini siya. Ini siya isuod sa sulanan. Oh, kadagko magunod. Ini siya buting. Ini din hi guys. Muni siya din hi among gabihan. Nagtunas unahan. Ito gabihan na siya. Ito nga ito. Dari tuyok. Dari oh.